katotohanan sa usa ka Bagon mo yap? Bagong kaplag bay. Iya, si Josephine. Oo, always ba na siya? Bisag magkinaunsa, naaram gina siya. Dili mo gina siya mubiya na ko. Liba na ko, Josephine. Kapila na magka-uyab uglain. Kalagyo mo. Ikabuang mo si mga uyab. Ya, balik ka, Josephine. Salig nyo kang in love kini mo, Josephine, na. Karma gani ka doon, ha? Tante nyo ka. Bati sa gayog na ang Josephine bay. Slim lang, nindot laglawas. Pero, minus kay naong. Kita siyang tiyan mo. Bay, ang matuod na katahom, makita sa kinahiladman. Dili kayo sa panggawas lang. Butan din si Josephine. Nga, napigil sa gawas ng mga girikanan. Doon ay madawat nga aluti kadabuhan. May kwarta pa. Di ito maghisgot na eh. May lakaw ko bay. May date ning Kate. Di ka na? Ni anak gikus bay. Nakahigda ini gikus akong kama. Ay, kakapoy. Grabe hasangkit eh. Hat kayo. Muramag, dili bati og kakapoy. Ay, may nanawag man. Naawag ko na nabi. Josephine. Sa may nanawag. Ay, i-dismiss me. Ga, ilong ka lagi. Akong i-off. Aron dili ko masamot. Aron makatuog na ko. Oh, Kate? Nialagi ka sa amo. Giyon sa mo pagtultol din eh. Nagpangutan ako. Ugmayo na lang gani. Kaya natultulan ko na ikaw. Unsa may tuyo nimo? Nganong wa man lang ka magpaabot nga mo adto ko sa tindahan nga imong gialagaran? Mutulo na magud kaadlaw nga wa kay paramdam. Mao nga balaka ko. Kate, kadali ba sa nimong gimingaw eh? May isulti ko nimo. Kung may isulti ka, dali eh. Ay, mangandam pa ko, may lakaw mugod ko. Asa ka man di ay? Ay, magbangutan na. Kung may isulti ka, sulti na lang. Mabdos ra ba ko? Unsa? Ganun ingon sa nisika man ang imong mga mata. Dili ka makatuo. Pero, Kate, nga nang ni mabdos ka mo? Nga, ako mo ito gi-withdraw. Kada hitabo na to, i-withdraw na ko, aram di ka mamabdos. Basta kay mabdos ko. Kinahanglan nga mga tubang kagit sa akong ginikanan. Karong buwana, kinahanglan nga mularga kita sa tubikon. Aron mga tubang ka sa akong ginikanan. Fred, ikaw? Niya ka na? Mahal ko ni mo, di ba? Dili ka na ang ipabangutana ni Ana. Nasayod ka kikunod sa ko ikaw ka mahal. Kung mo ka na, mularga ko sa Cebu. Mukuyog ka ba? Cebu? Dadon ko ni mong Cebu? Kanindot sa akong gibati. Ngani di kauban ko ikaw. Sa kayo ining barko nga mahatod ka nato sa Cebu.
Fred, ngano man ka? Ingon og sa may laom kang problema. Di ka ba mamatog? Nagduka naman ko. Sa'yo pa man. Hindi to ma-standby din sa gawas. Lingin kayong buwan, oh. Hindi sa kayo ang yoy sa hangin samtang naglawig kining barko. Matug na ko. O kung di ka gustong matug, bala ka. Biyaan dala ka din niya. Uy, nagtaban ba mo, Freddy? Oh, good morning, tiya. Unsa kahay na kaayo sa morning, no? Dili tiya, taas na kayo ng sugilanon pa. Kung anong nahitabo nga niabot mi din ni Josephine. Pero ay kabala ka, mangita kong trabaho. Aron makatabang ko sa mga galastuhan din sa bahay. Freddy, nakatug ka na ba? Nga naman. Hangtod karon, wa ko makasabot kung nganong gidamo ako din sa Cebu. Dawata kayong cellphone. Hatagan ko ikaw katungod nga mutubag sa mong tawag. Ko. Salamat. Hello? Oy, Josephine. Tinuod ka di ang tabi nga ako nabati. Nga ni kuya ka kang Freddy. Kunhain man siyang internuha karon. Oh, kinsa ka? Asawa ni niya? Aw, asawa di ay ka? Kadasa ka lang na yung mga asawa ni Freddy. Si Josephine na no? Ang batignaong niya nga uyab. Ang gihimo lang niyang gatasan. Kung wa ka pa'y kwarta day, ambot lang gid nimo. Gihimo ka na sa niyang panakitbutas. Gidagan na sa nimo, kay ina mas ang gidaganan ng iyang obligasyon nako. Mabdos ko. O kinahanglan nga iyang barugan ang iyang kaakuhan nako. Wa man ko na ma-inlove ni Ms. Freddy, kay bati ko no kagnaong. Nganong giingon mo ko ni mo ni ini, Freddy? Kapila mo naman lang ako pasakit eh. Unsa naman lagi ko sa imong kinabuhi, ha? Nga dili ka maging mahadlok nga mo pasakit na ako. Josephine. May napamabdusan ka di ay. Siya ka itong nanawag. Kuan mo ka nang... Dili pa ko anda magpahigot ni bisan kinsa. O gano'ng gidamo man ako din eh. Alam sa unsa pa. Imo sa kong himuong kasangkapan para gatasan lang. Og ako sad nga mura buang. Nga bisag unsay imong isulti. Mutuman lang sa dayon ko. Mura kong kiko. Nga bisag nahibaw nang gihimo na ko nimong buang sa makadagan. Pero piyong og gitabunan ang akong dunggan sa kamatuoran. Dili na ko. Dili na ko. People say that you're no good for me. People say it constantly. Nibalik yun sa Liti si Josephine. Samtang ako, nagpabilin sa Cebu. Wa pag ko mubalik sa mahaplag Liti. Nilikay sa akong obligasyon kang Kate. Inoon, nagduda mo yun ako nga dili gito ako ang gisabak ni Kate. Og nakabalita na lang sa ko nga naminyo na usab di si Josephine. Buotan ba si Josephine? Dili lang gid siya mayo gitsura. Kay kung tabunan lang gid nako ang akong mga mata, aw okay ra man gid unta. Kanimo Josephine, sorry ha kung napasakitan ko man ikaw. Wish you all the best na lang. Dinhin na lang ko to. More power sa RMN.